Sus, sakto eh. Kita ka, diferensya. Kita mo. Lugos. Lugos ug saka to. Usa, three cylinder itong makina. So tulo ka piston. Ilaha, walo ka mong piston. Ikaduha, ato makina is 1 liter. Sa to pa, at any given time nga ning combust na siya, 1 liter na gid sa gasolina ang mama. Maputo niya.